Gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo unsay nahitabo nila nga mga apostol ni Kristo. Ang tanang kasakit sa kalibutan gipahamtang ngadto nila hangtod gyud nga sila gipatay. Mao ni ang tinuod gyud nga mahitabo kung mosunod tas Ginoo. Ang tanang kasakit sa kalibutan ug mga pagsakit ato gyung maagian. Nya kun wa ganita magsunod sa Ginoo, ug wa ganita makaagi sa mga kasakit nga tanan dinhi sa kalibutan, pasabot wa ta magsunod sa Ginoo, galihay-lihay ta, kanang bagat-bagat lang ba. Tagbo kas Ginoo diri, biya na sad. Tagbo na sa Ginoo, biya na sad. Bayon sa manang inyo, sunod yun o bagat-bagat lang? Ang inyong kinabuhi karon ba? Unsa man ni sunod yun mo sa Ginoo o bagat-bagat? Kana go magkita lang ta panahos misa, gibagat na tong Ginoo, inig humas misa, wa na say Ginoo. Bagat-bagat ba? Mutuo ko Ginoo basta ting pangayo o grasya. Pero daghan ako grasya, limot na sa kus Ginoo. Ana. Labi na gyud og ingnon ko nga sundaning pulong sa Ginoo. Unya na lang na. Sila lay mosunod na. Kanay mga pari, kana mga madre, mo na pasunda, ay apil na kada mga magliktor diha. Ana. Mo na pasunda sila. Kay naa man gina sila simbahan. Ayaw lang ko. Kay ako mosimba ra man gyud ko. Inana ba no? Mo na mga bagat-bagat. Nya karon unsa may makapalangit ningon ra baring inahan diri ni wa man tingali inahano nga nangandoy sa kadautan silang anak, di ba? Wa gyud mo nang inahan diri nangandoy gyud, sus malangit unta ning duha na ko ka anak mo na kay naa mas Kristo, iya gid yung giduol, Lord palingkuran ning duha na ko ka anak. Ingon des Kristo, ayaw anak, ay pangambisyon anak. Ang pangambisyon noon, inomos kupang akong imnan, pabunyag mos bunyag nga akong dawatonon. So sige, okay kay mi ana Lord. Pag ingong yung okay, ingon des Kristo, sige, okay kayo, makainom gyud mo, pero dili ko mosaad nga molingkod sa akong tuo o sa akong wala. Di ko na isaad. Pasabot kung mosunod tas Ginoo mga igsoon, ayaw pagpaabot og reward. Sige, lingay mong tupad. Ina, musunod ka sa Ginoo. Kita lain man ta. Ato pang mahayan ang Ginoo. Lord, sunod biya ko nimo ha. Purti ba na kong binuutan. Ngano man ni. Ayaw na. Basta musunod tas Ginoo, di ta mag-expect og reward. Na siya. Kung magbinuotan ka nga bana, ayaw pag-expect ng imong asawa di gina kapangabit. Posible gina makapangabit, labi na gwapa-gwapa na niya, may pagkaigat-igat og jutay, matukhangan ginaglain. Ayaw pag-ingon nga ako gabinuotan baya ko ha, ikang animala ka, bantay lang jud ka, sige ra ba kung sakay diri sa barko, ikaw diyang nahibilin, basin ha. Ayaw. Why siguro mo side bit ginagpanagsa. Sama sad nimo diha sa barko. Mo sa ang asawa sad ganing asawa nga buutan niya yang bana trabaho og barko ba or asa trabaho layo nga lugar, kita lang sila duha ka buwan kada tuig or usa ka buwan kada tuig. Ayaw sad pag-expect asawa nga magbinuotan ko dira, ikaw dito ha, pagbinuotan ayaw. Padayon lang dihag binuotan, wa nay reward. Nindot no. Hoy. Pag magbinuotan siya, iya sad na. Pero ikaw pag binuotan, sunod sa Ginoo, matud pas Ginoo, ayaw na paghuna-huna, lingkod yung gusto lingkod yung kuswa. Di na mo'y atong ambisyon. Ang ambisyon inomos ko pa. Pabunyag mos kamatayon akong agian. Mao na isakto. Sigig pangayoan ang reward.
Stila no, doon na pa ba kayo manimba ni sunod buwan? Panalitan ko, ingnon ta mo palit mong slot. Ang sama inyong ingon, palit kong slot kay ingon ra pander basta mo palit og slot, mo bawas ang Ginoo og 100 ka pilo. Nawa na, negosyante na kaana. Ang resulta di gyud na nimo madawat. Kung mag-expect ka sa reward, di na nimo madawat. Oftentimes in quotation ba. Ingka palit ko slot kay para maayo ko sa kong sakit na mamatay na Ginoo kana. Ayaw pag-expect og reward. Ang ato gyung himuon magsigi gitag desisyon nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Nganong di man ta mag-expect og reward? Hibaw mo. Sige, pangutan na imong tupad sa kalain sa dana no. Trabaho tayo di ta mag-expect. Ngano man na? Nganong mao man ay pamaagis Ginoo? Hibaw mo? Wa sa ko kay baw. Ambot nga iya man nagisuwat dire. Pero akong gipamalandungan matod pa dire sa tubag nato sa Salmo. Sa tubag nato Salmo. Sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Automatic na dena mga igsoon. Automatic ba? Pero kung mupalit ka na ikagsakyanan, automatic nga na ginayawi. No? Ayaw na pag-expect na tagaan kagyawi. Automatic na yawi. Nya automatic sa na nga kung mupalit kag sakyanan, muandar gina. Nya kumplito gina siya ligid. Pero ayaw palit sa sakyanan, di jud kakatilaw anang yawiha, di jud kakapadagan anang sakyanana. Pasabot di ay ready na ang reward. Ready na ang bunga. Ang pangutana, mutanom ba ka? Kay inigtanom ni musyot, kanang maghimutag ready naman na. Pero muhago ba ka og tikad sa yuta? Mo na requirement. Kay umutikad lang ka sa yuta, kapoy gyud ako mag-uuma man gyud ko. Amos una sipsipon man na namo kanang inong kaingin. Purti grabe ha. Akan akong manghod ganas miyo, Pedro kanang na-paralyze. Mao nay wadwad kay uma kuyog ni Papa kami. Kana magtanaw ko ingos Papa kana niya atong kaingino na diha ang mga gilon mga amon tawag ko dito hilos-hilos mga daat mga buga nga perting haita o niya bakilid pagkaistanan pala ko na ito mga lugar dinhi nya hinay-hinayon ani mong sip-sip mo dingyo pa nimo tilas pa pasgaw pa hamtik pa hulmigas pa kana pa mga boot nga tag-as kayo mga tunok. Kana bang inig-ingon bang ato ni diding kainginon? Paita ni, mura kag maghila ko siging bait sa sundang kay inig human ni mugtadtad tibok adlaw, wa na nangagibang ng sundang siging bait. Ighuman na sagtadtad sa mga kuan nya si Papa ra ba di ra ba mosugot nga kanang tumba lang kay tumba ipasapsap gyud nya ipatapok. Pertig yung hasula ba? Unya guad na sa dala, guad na sa daan ng marik niya kanira bang tungaso niya bata-bata pata kanang maigo ng marik sa kanang kuan bato muuntol man na muana man na dire sus mura kita gisuntok diri Manny Pacquiao puk ana luha na sang mata purti pag yung inita nya igabot dito utan kabugay nya kanang tinabal lawlaw mo ikanon na trabaho yun nya inig humagkuan ya sampungan man sa to sampungan nya humagkuan ana sugod nagtanom ana paabot pa jud kag mga 4 ngadtos 5 ka buwan una pa makaani ana so naagis dul-duol usa ka tuig nga kumbati nga wa gi income sige lag trabaho mo bitan nang moingon ko nga kun mo trabaho kay mo ay mo pangayog sweldo kay kami nang umamis una di gid may mangayog Ginoo inigtanom na ko ani sanggi na ko ika sunod semana di na pwede ang amo ra yung tumong pananom lang yun muna ako din di jud ko mupugos ninyo nga mahurot dayon ning slots nga naman anad man kog paabot
kog paabot o tanawa karon nga hinay-hinay lang tag paabot, tanawa unsay nahitabo sa atong parokya, antod pas ubang mga parokya nakatabang pata nga naman kamao man tan mo paabot, hinay-hinay lang, ayaw dali-dali ang importante mo tanom gid ta nya inig tanaw na mo diri samtang magtuno tubo na tong tanom. Sugod na sa ingos papa, kadto na sa atong atakihon dito, ala sip-sip na sa dito, nadugay ni balik kog eskwela, ingon din nako akong maguwang kay nangundang maming duha pag grade 4 ngundang mi akong maguwang katus Pedro, kusog man kay muka ingin yang mangharingga migmanggab tag 50 kataro bunlotos babaw niya spray, okay man kay siya. Ako inighumas 20 kataro sige haringga, mura naman kog may naman kay iundang akong maguwang, sige lang iundang ako. Balik kog eskwela ako, ikaw balik ka sa di ko ganahan na dagko na kita. Galisod sa siya pag eskwela kay puro mamibugo, galisod siya pag eskwela nya ganahan siya dito sa bukid kay madadara wa mo toy kinahanglan magsige pa kag solve diha og unsay isulti. Ako kay gikapoy man ko sa bukid, gikapoy gyud ko kanang lupig ko niya ba, lahutay kanang init mura kog kakuyapon. Mura ba gikapoy ko, mao toy nakatukmod nako nga moagi ko sa laing kalisod nga di sad gusto ang akong maguwang ang pag-eskwela taliwa sa kalisod, maglakaw kasagaran, magsudan lagloy ag asin, suga og kandila, bugo pagyud. Ana ba? Di isa siya ganahan na anak. Ako niagi sa kuan ng kalisura. Anawa di ba doon naginaani? No. Nya nangandoy day ko nga mapari ko, Lord mo eskwela ko ha, biya ko diri sa uma kay magpari gyud ko. Dili. Pagbiya na ko sa uma 1979. Karon pila na ka tuig? Masan mo ka mo kwenta? Di mo ka mo kwenta? Ako di so ka mo bugo mo kung matsa ona. 31 plus 23 pila na ka buwan? Pila na ka tuig? Sayon ra bang ko nagot 31 plus 23. Tanawa mga 54 na ka. Sakto ba? Di 79 man ko nabiyaw. Mao lagi. Di oy dili to 79 70 kay 77 kay 79 man ko nag high school nya gipunan pa man tog duha ka tuig sa elementary, so 77 ko ni balik og eskwela, 71 man ko nag grade 1 undang grade 4, 77 balik og eskwela, so 77 pila man na 20 kuande 23 plus 23 46 years kumbate karon na gabarog na ko diri sa inyong atubangan pagka 46 years ako ba ning gihandom? Wow, usa lang nis mga rewards nga gihatag sa Ginoo kay may suway kog sunod sa Ginoo sa iyang pag-antos, labi na gyud sa misyon sa simbahan. Mao na automatic nang reward ay napaghunahuna na. Parehagog mo trabaho ka, automatic ina na isweldo. Muna ayaw na lang pangayog sweldo. Do not expect salary. Automatic man na. Pero wa kay trabaho, automatic sa nang wa kay sweldo. Ngano mangayo pa man kag sweldo nga ang trabaho man maoy magdag sweldo. Unsa may pangayoon? Trabaho. Unsa may nindoton? Trabaho. Di ba? Muna ako karon din isipari ang akong trabaho mao man ang misa, pagwali o paggiyas mga tao, paghimo aning mga apostolit. Ako ginang paningkamutan nga the best ang akong ikahatag, bahala nagway kolekta, di ba? Kay automatic man ang naagi kolekta, usahay gamay, usahay dili, kay di man sad mo magdadi ni kwarta usahay, so gamay-gamay ra usahay, pero madako-dako basta naigsunod. Ang nindot lang, sige lang yung tanom, bahala naghilak na kas imong pagtanom. Ikaw asawa, tamni itanom ng imong gugmas, imong banang salbahis kayo, kanang imong mga anak nga tapulan kay tanan
tamni na sa imong gugma o kakugi o pag-atiman, bahalag nagtag-agas na ng imong luha, doon na dyan kay anihon, ana, automatic yun ang doon na dyan kay maani. Pero imo ganing itanom diha ang mga yawanon imong kinaiya, tungod kay gusto nimo silang usbon dayon, imong punayag yaw-yaw, imong awayon, mga bungkag ginatanan ninyong kinabuhi, musamot pang imong kasakit. Lagi. Sige, lingi sa imong tupad. Ingna, mananom na ta ha? Mananom ta Ginoo, di ta mananom og demonyo. Bisan pagani ang atong kamatayon, usa na kapaagi sa pagtanom. Kay matod pa sa tong simbahan, ang dugo sa mga martir mo'y nahimong sana seeds, mga liso nga nakapalambo sa atong simbahang Katoliko. Mo na si San Tiago or si St. James, mo'y unang mipaaga sa iyang dugo among the first 12 apostles aron itanom ang liso sa pagtuo. Tubo yun. Nakikita'y maani. Muna ay dyan ka discourage, ay pangayog reward. Kung ikaw bana, magbinuotan ka, ayaw na lang pag-expect nga magbinuotan ng imong asawa. Sige lang dyan binuotan. Ayaw na pagsige na, ako nagbinuotan ba ko? Ako. Sila po takot ni mo. Buutan kang tinuod, ayaw patakod sa yawa. Kung nayawa ng imong asawa, pag binutan diya, kung ikaw sa asawa, buutan kay ka, nganong magpatakod man ka nang nayawaan imong bana? Kung kamong mga ginikanan, buutan mong tinuod, o naningkamot mo kabuutan, nganong magsige mamog pangasaba ng inyong mga yawan o mga anak? Ngayawa naman na. Madade nagkasaba. Sige hila nagtanom og gugma. Sige tanom sa imong pag-antos mo na. Doon ako'y gitudlo ninyo din nga gisunod yun sa atong COVID-G, kaning akong grupo din sa ato nga mga buutan sa kayo, kanang triple A. Muna among gipangambisyon, sigig tanom, ampo, alagad, antos. Sige lang ginagtanom sa mga buangon o sa mga buutan. Sige higyon mo na ingos Kristo, sunda ko ninyo. Kung gusto mong mulabaw sa tanan, kinahanglang mahimo mong alagad sa tanan ug awahi sa tanan. Sama nako, matud pa niya, mianhi ko para pag-alagad, dili magpaalagad ug sa pagpakamatay. Iampo nato ang atong mga aspirant sa atong mga political nga posisyon ros barangay ug sa SK nga umaabot, o kining atong mga dagkong mga posisyon nga karon gigunita na sa atong mga kaigsuonan. Kanindot unta kung magsigi silag tanom sa ilang pag-ampo, pag-alagad o pag-antos alang sa kaluwasan sa mga Pilipino. Dili magsigig paborot sa ilang kaugalingon, magsigig kaon anang reward, magsigig kaon anang mga abunda nga ani sa ilang kinabuhi karon nga supposed to be i-distribute unta sa ilang gialagaran, ila na noong gikaon o panalipdan pagyod, patyon pagyod na ay mo share anang maong pagkaon. Luoy kaing Pilipinas, no? Nautunta nga mga usab ta dinhi sa simbahan, daghan-daghan magid mo gihatag dinhi mga online parishioners o territorial parishioners. Pasalig gina nako ninyo, di gyud ko mukaon ana ug daghan gamay ra gid akong kanon, kanang igo ra nako mahurot unya ako nang ipanghatag nato, ha? Ay gimog kabalaka mo na palit yun mog slots, di lang sa koron ka update, ugma na lang tingbon lang nato ang mga atong makuha sa online kay haron matingob og report. Pero salamat gyud kaayo, sige mog paambit dinhi, sige tagpaambit dinhi, di ta mangayog reward nganuman, di na naangay pangayoon. Kun mo tanom ka, do na gyoy anihon. Maghilak kang magtanom, muani gyud ka nga magmaya. Nindog ta.